Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Daigo na to ang Dios, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria, atong gipasidunggan usab ang tanan nga mga santos. Gipadangat nato sa Dios ang atong pasalamat sa mga grasya nga atong nadawat. Ingon man ang atong mga intensyon. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadai sa iya mga tao, tingin sa iyuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo. Nagagaling kami kanimo, sa imo himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, mong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagaling ko sa tuo sa Amahan, dawatan
Espiritu sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing Manangulo, Yesu Kristo. Upang sa Espiritu Santo, sa rimaya sa Diyos na Ama. Amen, Amen. Himaya sa Diyos, Espiritu sa langit. Magampo kita. Maluluyon nga Dios liguna nga among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawasa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buyog haryoban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usab hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini unsa may atong ikaingon. Kun dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kun wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili bahatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw. Atuas siya sa tuo sa Dios ug nangaliyupo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman o ang kamatayon? Sumala sa kasulatan, tungod kanimo mamiligro kami sa tibuok adlaw, nahisama kami sa ihawon nga mga karnero. Dili hinunua taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya na nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma. Bisan kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom. Wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat na makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Luwasa ko Ginoo diha sa imong kaluoy.
sa ako Ginoo, iasa imong kaluoy. O Dios akong Ginoo, kaluy ako tungod sa imong ngalan, sa imong manggihatagon nga kaluoy, luwas sa ako, kay alaot ako og kabus, ug ang akong kasing-kasing, gilagbasan, sulod kanako. Luwas sa ako Ginoo, iasa imong kaluoy. Tabangi ako o Ginoo akong Dios, luwas sa ako diha sa imong kaluoy, ug pahibalua sila nga kini mao ang imong kamot, nga ikaw o Ginoo maoy naghimo niini. Luwas sa ako Ginoo, iasa imong kaluoy. Isulti ko pag-ayo ang akong mga pasalamat ngadto sa Ginoo, ug taliwala sa panon sa katawhan daygon ko siya, kay mibarog siya sa tuong kamot sa tao nga kabus, aron pagluwas kaniya gikan kanila nga buot mo hukom kaniya. Luwas sa ako Ginoo, iasa imong kaluoy. Hallelujah, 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 hallelujah. Magdaygon ang Diyos. Hallelujah. Magdaygon ang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Magdaygon ang Diyos. Hallelujah. Magdaygon ang Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niagtong higayuna, may pipila ka mga Pariseo nga miadto kang Jesus ug miingon kaniya, kinahanglan mo pahawa ka dinhi ug muadto sa ubang dapit, kay si Herodes buot mo patay kanimo. Sa Jesus mitubag, adtua ug suginli kanang milo. Naghingilin ako sa mga yawa ug nag-ayo sa mga masakiton karon ug ugma, ug sa ikatulo ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlawa, ugma ug sa sunod nga adlaw, dili maayo ang usa ka propeta nga patyon gawas sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo.
pagkadaghang higayon nga buot ako mo gakos sa tanan mong mga anak, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan dili ka buot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw miingon. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan kong mga pari, katawhan sa Dios, agig pagtapos sa bulan sa Oktubre, atong gipasidunggan ang atong mahal nga Birhen Maria. Viva Birhen Maria! Ato sab gipasidunggan ang mga santos. Viva mga santos sa Dios. Matod pa sa mga psychologists, human being is a social being. Adunay awit nagkanayon, no man is an island. No man stands alone. We need one another. Aduna po'y laing linya sa awit nga nagkanayon, walay bisan kinsa nga mabuhi sa kaugalingon lamang. Kitang tanan, adunay kaakuhan sa usag-usa. Dili mahimo nga mabuhi lamang kita. Nanginahanglan gayud kita og kauban. Importante sa kinabuhi nga aduna kitay relasyon. Kay diha sa relasyon atong masinati nga kita espesyal nga pagkabuhat sa Dios, nga kita adunay dignidad labaw sa uban nga mga butang. Adunay manag-amigo nga mga estudyante, unya nagpahambugay ang duha, tulo man silang manag-amigo. Ang usa mingon kay diha may usa ka professor nga sikat kaayo sa eskwelahan, sa ka campus figure, mingon ang usa ka estudyante, kana nga professor, ako na nang nakaila, ako nang nabasa ang iyang mga sinulat, daghan akong nahibaluan ni anang maong profesor. Ang ikaduha mingon, alabaw ko nimo kay ako nakaistorya gyud ni anang nga maong profesor. Human gani mig istorya, milamano gani siya kanako, mas labaw gyud ko kanimo. Ang ikatulo, wa ra siya mutingog. O giingnan siya sa duha niya ka classmate, uy, unsa may imong ikasulti? Mingon ang ikatulong estudyante, ang inyong gihisgutan nga profesor, ako man tong papa.
wa na mutingog ang duha ka mga estudyante. Ang relasyon mas labaw pa kaysa mga dungog ug himaya nga ikahatag sa kalibutan. Ang relasyon nato sa Dios. Dili lamang kita social being, kita usab spiritual being. Aduna kitay espiritu, aduna kitay kalag. Ang uban nga mga butang walay espiritu. Ang lamisa, lingkuranan, ug uban pa walay espiritu. Kita adunay espiritu. Ug sumala sa sugilanon sa pagbuhat sa Dios sa tanang butang sa kalibutan o kanato, mingon lamang ang Dios sa uban nga mga butang, let there be light. Duna untay kahayag, gawas dayong kahayag. Let there be land, water, o uban pa, gawas dayon. Apan pagbuhat sa Dios sa tao, wala gayud moingon ang balang kasulatan nga mingon ang Dios, let there be human beings. Kundili ang Dios nagkuha og yuta lapok, iyang giumol og gihuypan, gitagaag espiritu. Kung wala pa ang huyop sa Dios, yuta lamang kita. Ang atong dignidad sa pagkatao, labaw kay sa uban nga mga butang, tungod kay nagdala kita sa huyop sa Dios, sa Espiritu sa Dios. Ang maong dakong gasa sa Dios sa tao, nakuha tungod sa salang panulundon, tungod sa sala nga nabuhat sa una natong ginikanan. Human nakasala ang una natong ginikanan, nakuha ang Espiritu sa Dios sa tao. Ang nahabilin na lamang human life, kinabuhing tawhanon. Apan sa dakong gugma sa Dios kanato, mihimo og pamaagi ang Dios aron mahibalik ang espiritu ngayang gihatag kanato. Nagpadala ang Dios og manluluwas, dili ordinaryo nga tao, kundili Dios nga nagpakatao, nagpasakit, nagpakamatay, ug nabanhaw. Giluwas kita ni Kristo, nahibalik kanato ang Espiritu sa Dios diha sa sakramento sa bunyag. Mao nga kita nga mga binunyagan, adunay kahigayunan nga makabalik didto sa paraiso, didto sa gingharian sa langit. Apan ikinahanglan ang atong pagsanong sa tawag sa Dios kanato. Dili igo na lamang nga binunyagan kita, nanginahanglan gayud sa ato ang pagpaningkamot. Una, ikinahanglan ang tinguha, desire.
Usa sa mga tumong nganong gihimo nato kining mga parada sa mga santos aron kita mutinguha nga mamahimong santos. Giingon, you become what you desire. Mahimo ka sa imuhang gitinguha. Sama pananglit, unang imong desire, imong tinguha, gusto lang kang makakaon og litson, asad madugay madali, maliwat ka sa litson. Tinguhaa ang pagkasantos. Tinguhaa nga makasulod ka sa gingharian sa langit. Sinugdanan lamang kana aron makabot ang gingharian sa langit. Ikaduha, buhata ang sugo sa Dios. Dihay batanon ng utana, unsaon nga siya maluwas. Ug nga mingon si Kristo kaniya, imo na baning gisunod, sunda ang mga kasuguan sa Dios. Sa ato pa ang napulo kasugo sa Dios. Mingon ang baong batanon, ako na nang nasunod, unsa pa manggi akong buhaton arong ko maluwas. Mingon si Kristo, biyai imong mga butang, ibaligya ang imong kabtangan ug sunod kanako. Gitawag kita sa pagtinguha lamang sa Dios. Ug kung aduna may gasa sa mga butang, nandili unta kini mao ang prioridad sa atong kinabuhi, kundili ang tinguha nga makasulod sa gingharian sa langit. Kadtong nakasulod na sila ang mga santos sa Dios. Nakakabot sa kabalaan sa Dios. Nakaambit sa kabalaan sa Dios. Buhata ang angayan buhaton. Dili mahimo nga kutob lamang kita sa tinguha. Ikinahanglan nga duna gayud kitay buhaton. Muhimo og sakripisyo, muhimo og pag-antos. Ingon pa sa mga katigulangan, ang mag-antos masantos. Ikatulo, higugmaa ang Diyos. Ang paghigugma sa Diyos, dili lamang diha sa pagbati, kundili diha sa paghubad niini sa binuhatan o sa ato ang kinabuhi. Ang paghigugma sa Dios, mihimo kita nga siya mao ang labing importante sa atong kinabuhi. Miila kita nga kun wala ang Dios, wala gayod kitay mahimo. Miila kita sa gugma sa Dios nga maoy makapabilin kanato kaniya. Dili kita mahimulag sa Dios kung kita nahiusa kaniya diha sa gugma. Ang mahal nga Birhen Maria, dili si Kristo naliwat kaniya. Inahan siya ni Kristo nga atong manunubos,
Apan siya mao ang naliwat sa iyang anak. Kay giingon pa, sa wala pa gipanamkon sa mahal nga Birhen Maria si Jesus sa iyang sabakan, iya nang gipanamkon diha sa iyang kasing-kasing. Dili ta makapanamkon kang Kristo sa atong sabakan, samot ng mga lalaki kay wa may wa may sabakan. Apan makapanamkon kita kang Kristo diha sa atong kasing-kasing. Mao kini ang atong tumong pagdasig sa tagsa-tagsa. Gitagaan kita sa Dios ug kahigayunan nga makasulod sa gingharian sa langit. Ug nga atong dawaton, atong himamaton kining maong tanyag sa Dios diha sa pagtinguha, diha sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, ug diha sa paghigugma sa Dios. Ang mahal nga Birhen Maria, bisan siya gipili sa Dios nga walay buling sa sala, bisan siya nanamkon sa anak sa Dios nga birhen siya, iyang gipadayag ang iyang paghigugma sa Dios diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Uban sa mapaubsanong kasing-kasing sa sinugdan sa dihang gipahibalo siyang mamahimo siyang inahan sa Dios, ang tubag sa mahal nga Birhen Maria, ako sulugoon sa Ginoo, matuman unta diri kanako, sumala sa imong pulong. Mao kini ang maanindot nga pulong nga atong pagalitukon matag adlaw diha sa atong pag-ampo. Ako sulugoon sa Ginoo, matuman unta diri kanako, sumala sa imong kabubuton o Dios. Mga igsoon, atong himayaon ng Dios nining atong kalihukan karon, human sa santos nga misa, adto kita mag-abot usab sa lamisa. Ug nga didto sa lamisa, hinaot nga atong mapadayag ang kahiusahan o gugma sa Dios. Ang pulong raba kuno nga kumbira, ikan kuno na sa mga pulong kumkum nya bira. Delikado na. Anaunta atong mahubad ang gugma sa Dios diha sa pag-inambitay. Atuntang mapadayag ang gugma sa Dios diha sa paghinatagay. Atuntang mapadayag ang gugma sa Dios diha sa ato ang pakigsandurot sa usag-usa. Uban sa pangaliya sa mga santos, uban sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, kita adunay dakong kahigayunan nga makasulod sa gingharian sa langit ug nga mamahimo usab nga mga santos. Amen. O Ginoong Dios, among magbalantay,
dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangit-ngit. Midangop kami kanimo karon, napaubos og nahugno sa magnahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naning kamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha, sa korupsyon, ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, O Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangit-ngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo ug tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpangingsayon. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Dios, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo, apanandugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Eskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos ug pondo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimaumao mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug mag-aampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami, O Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami og gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umali ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagbuhay sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom.
ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan ug kapuanguron. Ginoo kaluy kami, Kristo luwasa kami, Espiritu bag-uha kami, pinaagi sa pangalia ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita karon aron ang iniyog ang akong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga alang sa pagtay, pagmaya siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok nga santos nga simbahan. Ginoo kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimong ta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo. Gumikan sa imong grasya, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Manaw sa ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magapasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagaguman, puno ang langit ug yuta sa imong
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Maluluwas sa kalibutan ang natubos tanamo, pinaagi sa imong krus ug magkabanaw sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumlubi sa mga maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang talang nangamatay da simong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Peace. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang, mamaayo ako. Magampo kita.
Ginoo man makaambit sa kaluwasan nga dayon, nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, o nga mahiagom kami sa imong kanunay panabang, tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Human sa panalangin, atong himuon ang prosesyon, pagpasundayag sa atong gituhuan nga mo'y atong padulngan, ang pagkasantos. Ang Ginoo manaa ninyo. Manang sa kanimo. Danagan unta kamo sayang naong sa ug kaluy-an niya, ug gasahan kamo sayang kalinaw. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.